Ang ikalimang pulong. Giuhaw ako. Kini tagaan o kinabuhi sa atong igsuon nga si Roslyn Price, usa ka vlogger sa social media nga taga San Vicente, Mahayag. Ang ikalimang pulong. Giuhaw ako. Humaniini, nasayod si Jesus nga natapos. Umiingon siya, sumala sa kasulatan, giuhaw ako. Wala pa ko kapamalandong, pero nagila. Nakulbaan po ko kay teacher, mantananday ang akong kaupan ako may dili. Pero basin dahil na purpose ang Ginoo nga, naapil ko karong adlaw. Sibo sa akong pamalandong, giuhaw ako. Sayon na kaayo nga pulong. Apan pait kayo atong i-apply sa atong kaugalingon. Kay kasagaran sa atong kinabuhi. Dili jud nato malimod nga naay mga panahon nga wala kagiuhaw sa pulong sa Ginoo. Kay mas una pa man nato gipangandoy ang kauhaw sa mga yutanong kalibutanong bahandi. Tuguti ako sa padayag sa lisod nga, pinakalisod nga mga nabiyan ako sa akong kinabuhi. Usa kong nahimo, dili pud matawag nga ligdo kay kitang tanan na amang gitay kahuyang. Giuhaw ako sa mga importanteng butang. Giuhaw ko sa akong pamilya, gugma sa akong ginikanan, gugma sa akong mga igsoon, o ilabi na yun sa akong isip katao. Ako isa ka magulangan nga anak sa akong ginikanan, himo kong breadwinner. Sugod sa grade 4 ko, nag-working student na ko kay tungod. Nakita na ko ang akong ginikanan nga walay kapasidad nga mugastos sa akong pag-eskwela. May kinimagong nagpupunta sa bukid. Bisag nga anak pa itong pangidaron, makaya naman na ito magluto, maghikay, ug unsa pa angay na itong buhaton sa usa ka panimalay. Mauto, naka-decide ko nga mag-working ko, bisag bata pa kayo ko. Kay may na lang, ang igasto sa akong ginikanan, magasto sa akong pang mga manghod, kay total ako, dako naman para na ako, kaya na ako akong kaugalingon. Mauto, salamat sa Ginoo, nakagraduate ko grade 6. Nga uhaw ko sa akong gugma sa ginikanan, tungod kaya bata pa ko, layo na ko ni. Nitindog ko sa akong mga kaugalingon nga mga tiil. Naning kamot ko sa akong mga kaugalingon nga kamot. Nga layo sa ako ang pamilya. Pero, agaayo sa Ginoo, gugma ka na ako, dili na ako kaya masuklian. Kaya nahimo mga magulahan ang tanan, nagbunga ang tanan. Gugma sa akong isig katao. Sa mga panahon nga nanginahanglan ko mga higala. Bisan pa man sa tanan akong kaayo, kulang na lang ako
ihatag nila. Kulang na lang ang tanan-tanan na anak ko. Kulang na lang ang muluhod ko nila. Pero nga nung mangyong sa katapusan, mahimo magkong dautan. Nga nung mahimo magkong sayo. Na wala man ko'y gibuhat, kundi ang pagtabang na nila. Gugmasa ako, igsoon, giuhaw ako sa gugmas ako mga igsoon. Kaya na ay mga panahon, wala nila mabati ang ako sa sakripisyo para nila. Isigulan ako pinapilin para sa ako. Ako na ilang kusgan kay nga babayo, grabe kay daghan kay talent sa kinabuhi. Trabaho sa lalaki, kaya na kong buhaton, magdaro. Apan, tungod kay naanad man ko nga mao na ako kinabuhi sa ako ang nadakan sa akong ginikanan. Makaingon ko sa kong kaugalingon nga kanindot naman kayo sa inyong pagtanaw sa ako pero tanan day na to nga kasakit sa kinabuhi, tanan day na to success sa kinabuhi. Nagsagubang po tayo mga kalisod nga mga problema nga grabe kayo nga muagi tag walang-wala ta, grabe ang kalisod sa akong kinabuhi, pero salamat sa Ginoo wala ko niya pasagdi. Sa una di na ko malimtan nga ug wala may bugas, mag-alirong sa kuwan kadaruhan, pagsumpa si Papa ug walang para makakaon mi. May gali kay katong akong lulo sa una ug wala ni bugas. Muingon dyan na, wala na mo'y bugas dahil pagtimbaon niya mo dito sa taro. Daghan kay muingon, hambog na daw kayo ko. Di na ko mamansin, tungkol kay sikat na kayo ko. 2.5 million ang panuwan sa parang pobre, pero dahil wala na ako na ipabati, wala na ako nabati kay tungod. Ang ako rin yung tinguha nga maluwas akong pamilya sa kalisod ug makatabang ko sa akong ginikanan ug makasukli man na. Sa pagkaliman ako sa gawin pa ko. Tinuon nga dili na obligasyon ang atong ginikanan, pero atong i-honor sila. Sa kamayo mo lang sa pagatima nila sa atuwa kay bisan pagbali-balihon na ito kalibutan na wala ta diri ug wala sila. O galing nakagraduate ko high school, nag-working man ko. Grabe akong kasinatian dito nga akong kauhaw sa gugma sa akong ginikanan, tungod lagi ka ako nagpalayo kanila. Lisod kayo ning mamuyo taglaing balay. Kay bisag kapoy katulawas kinahanglan ta mulihok. Maikog pa. Kay dili pa tapakano no dili ka katrabaho. Akong giworkingan sakit sa akong pamalando kay tadugo ra pud nako ba. Kitang tanan dili man ginato matagan ang atong pamati sa atong panglawas. Pero mutuumog sa dili, akong pag-working sa Buanga, Sibugay, Emil, dalayo ko sa akong ginikanan. Lisod kayo ako nga sakit, wala ko mismo ni kontak sa ako ang ginikanan. Wala ko ni kontak kung sikinsa man akong pamilya sa akong mga nasinati dito nga mga dili na ko mapil nga pamilya na ko sila. Kay dili ko ganahan, kay masampit po ko sa akong ginikanan, kabalo mo ko nga wala sila ikatabang ako. May dili na lang sila na ako sang piton, aro dili ko sila maapiktahan. Suloon ko na lang ang tanan. Mautong pa dito sa Sambuang, Sibugay, og dili ko matamata sa alas 3 sa kadlawon sa akong pag-working dito. Bubuhan ko og tubig. Kaya kinahanglan pa ko maglaba. Kinahanglan pa ko maghihikay para sa buhok mo. Kung kinahanglan pa ko mutanong mga talamnon sa bukid, usa ko makaadto sa eskwelahan.
makaingon ta, walay Ginoo makaya makahanap to. Karon, nagpasalamat kay ko diri sa MCR. Sa kadaghan na nako mga simbahan nga natuan. Sa una, gimulihok-lihok dyan ko sa simbahan. Pero dili bitaw. Kaya naamag yung usahay nga, kinit ka mo simba. Ta wala po ta sa ito una-una. Tinuod bitaw na. Dito sa kapilya na mo sa August, mo nang ang pilas, palangga kay na ako nga simbahan. Kaya dito magyug ko gibunyagan, dito na ako nasinati ang tanang kalisod. Mo nang diligin ako sa malimtan sa katuig, pero pwede begid unta adlaw-adlawon. Yung saan man kinilagay, mao ni giingon nga, gihapon ta sa ato ang mga panginahanglan sa atong kinabuhi. Nalimtan na nato ang pag-alagad sa Ginoo. Lisod kaayo og kita uhaw sa gugma. Maura pud na sama pud na ni Jesus. Nga giuhaw siya sa atong paghigugma ngadto kaniya. Giuhaw siya sa pag-alagad ngadto kaniya, ilami na gyud ang importansya. Nay mga panahon nga nalayo ko sa Ginoo tungod sa akong pagpaningkamot. Pero dito na ko nabati nga hawang ang akong kasing-kasing. O dito ko makaingon nga giuhaw ako. Sa kadaghang simbahan nga akong nagtuan, pero ang MCR mo'y nakahatag na akong dakong lamdag nga nahiluna ko ani nga simbahan. Usugod sa akong pagpangalagad sa Ginoo, dili man ako perpekto. Maningkamot yun ko sa pag-alagad kaniya bisan pa man dili sa tanang higayon. Grabe ang tanang na akong kasinatian nga dili na ako malimtan sa akong kinabuhi, pero salamat sa Ginoo wala ko niya pasagdi karon. Napasalamat kay ko kay naplastar na ako ang ginikanan. Ang kasakit nga akong gibati isip isa ka samuhante. Akong papa bisan sakit, bisan nagkasakit na gibati sa lawas, halas siging lihok tungod kay ang tag-iya sa yuta. Masuko og dili matrabaho ang gipatrabaho sa kaumahan nga kanang gusto nga diha-diha dayon. Kunya dili biya nato matagan natong kakulian sa atong lawas. Mao to ni Hawa mi nagkadiin-diin mi og pamuyo bisan nasan lang. Wala laing pangandoy ang ako ginikanan nga. Di jud ko kalimot nga maingon si mama nga maplastar na unta tano. Kuya po sa itong kinabuhi, uy, kabalhin-balhin man ta. Wala man tayo tarong balay. Karon salamat sa Ginoo. Nabalayan na ako akong ginikanan. Napalitan na akong yuta. Nga makahingo lagi sila, nga naplastar sila. Ilahan na yun, dubili lagi sila mapapahawa. Mulihok sila o kano sa ilahang gusto. Ubusan ako giplastar ang akong kaugalingon, giunasan ako ang akong ginikanan. Kay lisod kaayo mahimo ang atong ginikanan, giuhaw sa atong pagtabang o kabalo sila nga naa na tay kapasidad para nila. Kining tanan hinulman lamang o dili ni nato maangkon hangtod sa kahanturan. Antipona.